Darling, asa naman po ka, darling nga? Hapit na ang Valentine's niya. Wala pagid ang taon ko nimo gihimas-himas ba? Maramang manok imo si himas-himas. Ay si Kuan darling, malas-malas man lang ka, mga tuwag sugalan. Magsilos raman punta na sa manok, darling Ay dayo tiguang na beta, kabidli na nato ano Ya, mo to sa kuday kay basig manhi ko to sa sabong. May pagmungad hinawon ko sa akong pari kay basig ma-enjoy pa ko dito. Kana ay baaron May pagtawagan ko to si kumari kay sigurado yung nari-iro na yung banagin. Pagtawagan. Gimingo naman to. Hello? Mar? Hello pare. Nanawag lagi ka. Giminga mo ko ng Mari ay. Gidugay na mo ko nga. Walang kakuan ba? Kita ba? Ya. Saman. Sus diha pare kay bawang ko nga. Gimingaw ka na sa itong mga binuhatan dati. Pero may untag di na mahibawan sa akong asawa kay sus, mali ba? Illegal ra pag gintaw na itong ginahimo. Sige lang Mari. Koy bahala. Dili na mahibawan ni kumpare. Mag-hotel ta. Kinaay mga hotel nga available kay karon. Barato lang ba? Kala pare gusto ginako na ay. Maayo pa kay sus akong bana intaw ano pagkabana sa ko ay. Nya samanta magkita pare. Gaya gid ko pare kay excited kay. Valentine's na kaya. Ganina ra ko naghinawat nimo pare. Mao ba? Luoy. Na Ganina limahon ako ring tikab. Ay kubala ka Mari. Atong painiton ang tugnaw nga panahon. Pero di pa karon. Kay magpa-hotel pa man ta. Excited na kayo ko ba? Nadaring hotel Mari oh. Good afternoon sir. Asa may kinahanglan ni sir? Ma'am. Chicken tayo kwarto sir. Okay ra sir. Naitag 150,000 diri sir. 50,000 murag mahala ra pud wala yung kwarto diri. Aw naman sir. Sa Pikas. Madto na to. Okay, may barato-barato. Tugnaw ba? Diri sir. Naitag 350,000. Sa wala lang na sir. Aw naman sir. Sa Pikas. Nganong mahal mo din na sir? Okay naman na si Hapin. Mao ba? Imported ni, di ka Japan. Pwede ra sudlon nimo sir. Tanawon nimo. Okay ba? Imported dito od. Pero murag matusok ng daan ay. Delikado. Suman. Oy, na yung bar Naman na. sir, diri sir sa Pikas. Pagkuwat gani. Adi sir. Barato na ni sir. Muna barato ninyo. Wala yung barato gid ana gid kanang Pero kaya ra kay ba? imported po ni sir. Ang Hapin. Muna imported nga hapin. Hindi ka lang China. Okay ba sa inyo sir? Ko. Kamita dito. Kaya ra guys ng bali. Kamera ko na dang kwarta. Kanang wala lain na sir. Aw. Namay. Mga low class sir. Pikas. Sige ato na susihon. Gamay mo yung budget ay sir. Okay. Manay sir, 10,000 available na sir. Kumari ang bigat doon. Kana? Oh sir. Okay na siguro na. Sige. Saling. Okay na mga. Kaya bro, kaya ra kay nako na. Bayran. Diri na lang taling kay. Mura na buro barato sa itong ngatuon kanina. Ga naglamok dilim ay. Ay kay masira ang atong kagandahan ali. Paatong lamok din. Unsa man, sir, ma'am, go. Kuha ninyo? Oo. Kuha mo. Oh. Okay. 10,000 lang. Barato. Daw. Wala ning minimum naman diri, ma'am. Wala Dali. na ilain. Sudah ni. Hapon na no? Hapon na. Pero basta kay pagkaog mo baya ni kay Valentine's na daghang gigbuto-buto ani. Maningid ka kasi natin masakpan. Kasi kanang kuan pa kanang ay nagpalihiron ba kay dispiras ba ron? Gani mo umak ako gana. Isa pa. Laka. Yuk, yuk. Saka na din, no? Kasi mo ano naman. Kasi buto mo. Wala. Kana bang babae ba? Kaila man ko na. Asawa man na ni Nuitikyo. Kanang lalaki kaila kana.
Wala man nagsi Noy, ano nagsi Pid. Siguro man si Noy Pid. Pedro, no alam magpidra. Ato pa. Kay kanang usa asawa ni Noy Tikyo unya katong iyang kapares. Nag-uyog-uyog ni dito. Si Noy Pedro. Halak ka masakpan. Uy, nagabit. Kabit o magkabit inang duwali. Ay, amay anak, atong kapason to si Noy Tikyo. Isumbong. Ano ba? Nagkiring-king kung dahil yung asawa nito si Noy Pedro. Oh, Noy Tikyo. Oh, baik kay. Ay, unya na. Baik kini anak ka ba? Usa man Nya sa daugang kasintare dito. away lagi, hinguli kay kog sayo kay pildiro ko. Oh, isura ani kanang nami isumbong si Oba. Oh, unsa man? Ayaw lag ka kanang ato lang isikreto to Usa magina ba? Ingon na niyo ti. ay lang. Usa man kanang mong asawa ba? Nahimas ka na nimo nga. Basig imo na lang manok pirmi nimo sige himas. Nagsan lagi ti. Dito, nag-stare ba? Ode. Kiyo sa man dili, kiyo sa magit. Kiyo sa ni asawa nako. Usa gina. Kiyo sa ni asawa din ako. Ay lagi ka kalit-kalit ani ha. Ayaw ka kuyaw. Sisi, usa man. Ang imong asawa og si Noy Pedro. To asa hotel sa Unsa? nagpabuto na way tingog. Unsa? Oo, way tingog. Dito bro sila dito. Nag-uyog-uyog. Nanaw. Sige na. Tay. Sige na. Tikiwa. Ato. Sige. Yara. Asa ba? Mauna diyo. Dali. Kamu, mo yung mga puhangon. Sige. Unsa nang himan yung dira? Akong asawa. Si Pare Tikyo. Oh, nakanta.